Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Kinsa man ni si Simeon sa Biblia. Ila-ilahon ni nato siya be. Una, si Simeon dili pare og dili opisyal sa templo. Ordinaryo ra siya nga magtotoo. Apan nailan siya isip usa ka tawo nga matarong og Diosnon. Nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Ikaduha, tigulang na kaayo si Simeon, simbolo sa taas nga paghulat sa Israel. Usa ka nasod nga dugay nang nagpaabot sa Mesiyas. Ikatulo, nabuhi siya ilahom sa Roman occupation. Usa ka panahon sa hadlok, sa kakabos, ug maingon tang political uncertainty. Mao nga ang iyang paglaom dili lamang personal, kundi nasudnon gyud nga paglaom. Ikaapat, gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod dili niya makita ang Mesiyas. Usa ka saad nga naghatag niya og kusog sa tibuok niyang kinabuhi. Ug ikalima, wala niya giila ang Mesiyas pinaagi sa gahom o kadungganan kundili pinaagi sa usa ka bata nga gikugos sa yano nga ginikanan. Usa ka dakong leksyon sa pagtanaw sa Dios sa paagi nga lahi sa kalibutan. Ug mao ni ang mukutay nato sa ebanghelyo karong adlaw. Gidala ni Maria ug Jose ang batang Hesus ngadto sa templo sumala sa mandato sa ilang balaod. Si Simeon ni sugat kanila. Unsa may makutlo nato karon? Unang punto, ang Kristiyanong paghulat na ay paglaom, dili kahadlok. Si Simeon simbolo sa tawo nga naghulat. Apan ang iyang paghulat aktibo, madasigon, buhi. Ang iyang kinabuhi gipuno sa Espiritu Santo mao nga bisan dugay ang paghulat, wala siya mawad-ig paglaom. Ang consolation of Israel upulong nga siya maghatag og kadungganan sa iyang katawhan sa Israel, nagpasabot sa ilang paglaom sa Mesiyas nga ang Dios mismo ang muanhi aron muluwas sa iyang katawhan. Dili ang sinaligan, dili sundalo, kundili Dios na mismo ang muabot aron luwason silang mga taga-Israel sa ilang kalisod o pagkasakop sa Roman Empire. Ug mao ni ang gibutyag ni Simeon sa iyang pagkakita sa batang Hesus. Natawo na gyud ang muluwas sa iyang katawhan nga Israel. Pangutana, unsay inyong gihulat? Kausaban ba sa pamilya? Kausaban ba sa katilingban? Kausaban ba sa simbahan? Kausaban ba sa gobyerno? Kausaban ba sa atong panglantaw? Kausaban ba sa personal nga kaayuhan sa kinabuhi alang sa kaayuhan sa uban? Ang pangutana, unsa man ang nagpuno sa atong paghulat? Kahadlok ba o dinasig sa Espiritu Santo? Si Simeon wala maghulat og milagro nga kanang pinakalit o grandioso. Sa dihang iyang gikugos ang bata iyang giingon, "My eyes have seen your salvation." Luke 2:30. Kay nakita na sa akong mga mata ang imong kaluwasan. Ang kaluwasan alang kang Simeon usa ka bata, huyang, walay gahom. Daghan kanato nangita sa kaluwasan sa kwarta, sa posisyon o sa impluwensya. Apan sama kang Simeon, gitawag kita sa pag-ila sa kaluwasan sa mga yano nga presensya sa Dios, sa pamilya, sa pag-alagad, sa pagpasaylo. Ang Kristiyanong paghulat na ay paglaom, dili kahadlok. Ikaduhang punto, ang Kristiyanong pagsunod adunay kalakip nga kasakit. Sa dihang gisapnay ni Simeon ang batang Hesus, yan ingon, "This child is destined for the falling and rising of many." Luke 2:34. Kini nga bata gitakda alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghan. Nagpasabot kini nga si Jesus dili neutral. Siya maghimo nato nga muhimo gyud og desisyon. Mudawat bata o musalikway. Ang ebanghelyo dili lang kahupayan sa mga pangkapuyan. Usahay ang ebanghelyo musamad pud
sa atong garbo o sa atong sala. Mao usab kini ang kahulugan sa espada nga motusok sa kasing-kasing ni Maria. Ang pagsunod kang Kristo adunay kalakip nga kasakit. Ang kahayag ni Kristo nagpadayag sa tinuod nga kahintang sa atong kasing-kasing. Kung musugot ta nga masanagan sa iyang kahayag, mahimo kitang mausab. Apan kung musirata, dili ta mo dawat, kita mismo mupili sa atong kalaglagan. Sigun pa, the truth is not always comfortable, but it is always liberating. Ang kamatuoran, dili kanunay sayon nga tunlon, apan kanunay maghatag nato kagawasan. Ang Kristiyanong pagsunod adunay kalakip nga kasakit. Story time. Those who do not love are not saved. They are lost. Ang mga wala mahigugma, dili maluwas, sila nahisalaag. Mao ni ang tipik sa mensahe ni Pope Leo XIV sa Pasko karong tuiga. Kini mga pulong nagpahinumdom nato nga ang kaluwasan dili abstract nga idea. Kini makita sa konkreto nga paghigugma. Dili igo ang relihiyosong ritual kung walay gugma. Ang dili mahigugma sa igsuon nga ilang makita, dili makahigugma sa Dios nga dili nila makita. Kini nag-uyon sa gihimo sa propeta nga si Simeon sa dihang gisapnay niya ang batang Hesus. Ang Mesiyas iyang nakita o gikugos. Ang Dios nga atong higugmaon kinahanglan makita sa atong paghigugma sa atong isig katao, sa atong kasilinganan, sa mga nanginahanglan, sa mga kabus, sa mga migrante, sa mga walay panimalay, ug sa uban pa natong kaigsuonan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, atong ablihan ang atong kinabuhi sa Espiritu Santo. Himo ang pag-ampo nga dili lang obligasyon, kundi panahon alang sa paghulat o sa pagpamati. Sa panahon sa daghang kabaguhan sa kalibutan, labi na sa teknolohiya, ang tao nga puno sa espiritu mao'y labing makahulat nga malinawon ug may paglaom. Atong dawaton ang kahayag ni Kristo nga nagdalag kahupayan sa atong mga kabudlay, bisan pa kun kini mosamad sa atong kasing-kasing nga sa daghang higayon mapasigarbuhon. Ang kasakit nga dala sa kamaturan mao ang agianan sa tinuod nga kausaban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.